karon mga suki nga tigpaminaw, no? Ato po ding ipangumusta ang atong mga kauban nga namina ron sa grupo nga mga Catholic Faith Defenders sa tanan, di lang nako panghinganlan o sa tanang mga Katoliko, dili Katoliko atong pagyukbo kaninyo. O sa mga viewers pod kay ato maning video sab no gi-record sa video ato po ning i-upload sa YouTube mo na ako pod mo great po ko no alang ninyo nga mga viewers sa YouTube no inig ma-upload na nato ning program karon no kini nga segment sa tulumanon no lanog sa kamatuoran sa Catholic Faith Defenders dinhi sa Diocese of Dipolog. Okay, now ang atong pagahisgutan karon ng mga tinahod nga tigpaminaw kini bang unsa gyud ang prinsipyo sa panaghiusa sa pagtuo no unsa gyud ang prinsipyo sa panaghiusa sa pagtuo kay kung basahon nato ang Biblia ang dugukan gyud kaayong pagtulunan nga dapat gyud unta natong tutukan kini yung panaghiusa kay mao gyud ni buot gyud sa atong Ginoong Jesucristo dili man gud siya nang iya-iya managlahi ang atong pagtuo niya dili magkaparehas magsinumpakiay walay panaghiusa no na hinumduman nato no ang teksto sa Biblia pananglit Juan 17:11 sa diyang ang atong Ginoong Jesucristo miyahat sa langit o nag-ingon siya amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa particular kayo ang Ginoo og panaghiusa di ba dili gyud siya anang panagbahin-bahin no pero napoy tudling sa Biblia nga maayo ra pod nga nabahin mo aron makita og kinsa gyud ang tinuod ninyo di ba hinoon kining panagbahin-bahin sang putanan manino sa atong kinibang sayop nga mga pamaagi na to no kay kitang mga tao na gyud tay pagkamasalaypon no natay pagkamasalaypon o kung mapasignunutan nato ng pagkamasalaypon na mo na nga mahitabo gyud ang dili mga maayo sama ning panagbahin-bahin sa pagtuo no mga suki nga tigpaminaw o mga nagtanaw Okay. Now karon ang prinsipyo gyud sa panaghiusa dinhi sa Biblia no ako gyud ning ipahimug-at kaninyo nga unsao man nato pag-usa nga managlahi man ang atong pagsabot sa Biblia no ato gyud nang gidawat wa gyud siguro mo supak nako nga nabahin ta tungod kay lahi-lahi ta og pagsabot di ba unya natural po na nga kitang magbabasa sa Biblia natay freedom sa pagbasa natay kagawasan sa pagbasa napuntay kagawasan sa pagsabot di ba natay kagawasan sa pagsabot so dili nato pwedeng hikawan ang matag mobasa sa Biblia diha sa unsaon niya pagsabot ang Biblia no pero kinahanglan ato pong subayon ang gitudlo sa Ginoo no unsay proseso nga mausa gyud ta kay kung dili po na masunod amo nang mabahin gyud ta di ba so karon giunsa man gyud ta pag-usa sa atong Ginoong Jesucristo giunsa ta pag-usa niya giusa ta niya sa pagpinagi sa pagtukod og kanang grupo o kanang gitawag nato iglesia no kanang iglesia gyud terminology na sa mga kanabang katsila no pero ato ra po nang gigamit kung bisag magbinisaya ta o magsibuano iglesia pero ang lintungan ay nga hubad nato niana sa atong pinulungang Cebuano kung wa ko masayop wa ko malimot simbahan o katilingban na siya ang uban stricto gyud nga kung unsay pinulungan nato mao gyud untay gamiton no nga si Kristo nagtukod og simbahan pero naanda namon guna nga nakahulam gyud og mga pulong gikan sa mga katsila mo nang naagyo yung mga pulong kinat sila nga maapil ra pod magamit ra pod nato bisag magbinisaya o magsinibuano ta di ba mo na nga si Kristo nagtukod og iglesia iglesia sa hubad yun natong lintungan ng Sinibuano o Binisaya ba no sa akong
Nahibawan mo kanang katilingban. Si Kristo nagtukod og katilingban o simbahan. Pwede po na ito gamiton kung di ta mag-istriktuhanay og hubad-hubad. Gamiton ra po na ito ang kinatsila nga iglesia. Hinoon kini pong paggamit nato sa pulong simbahan, duha po ang atong application ana, no? Simbahan nga nagpasabot og balay alampuanan kanang building, no? Simbahan nga nagpasabot og balay alampuanan kun building, pero dili ra po na siya sa building gigamit nato ng pulonga. Mahimo pong gamito nato ng pulonga simbahan nga nagpasabot og katawhan ni Kristo o katilingban ni Kristo, organisasyon ni Kristo o iglesia ni Kristo. Di ba na gani grupo ron nga nagpatawag yun og iglesia ni Kristo. Ako mo tuo mo pagkuan ng iglesia ni Kristo, pero kadtong iglesia ni Kristo nga si Kristo gyud mo'y tinud-anay nga nagtukod o nagsugod. Kay naaman po iglesia ni Kristo nga awahin na nagsugod niya diri pagyus Pilipinas, no, niadtong 1914, no? Ang prime mover anang iglesia ni Kristo nga nagsugod diri sa Pilipinas niadtong 1914 si Brother Felix Manalo, no? Iglesia ni Kristo pod ang gihingala niya sa iyang grupo, di ba? Niya sa ngalan dili ta mo supak nga mahimong hinganlan anang ngalana ang iglesyang gitukod ni Kristo. Pero timan-an nato nga dili tanang gadala-dala sa ngalan mutuo ta. Kay naa may magdala-dala sa ngalan nga insakto ang ngalan pero dili mao ang gihinganlan. Pananglit ako ngalan Silbert gyud. Di ba? Ako ngalan Silbert gyud. Pananglit og naay laing ngalan nga ganahan pud ko nga kana mo'y akong ingalan. Niya wa mo kahibalo niya dili ko otorisado nga mogamit anang ngalan kay ang narehistro gyud nako sa akong pagkatao Silbert ra gyud. Niya akong magamit-gamit pud ko ngalan nga lahi pananglit Richard. Mayon ko ako si Richard. Dili gid mo mutuo. Kay si Silbert magyud ko. Di ba? So ingon ana pod ang iglesia ni Kristo gyud nga tinuod di ta musupak ana kay tukod mo na ni Kristo. Pero kung naay iglesia ni Kristo gapatawag og iglesia ni Kristo pero dili si Kristo ang gasugod, dapat dili gid ta mo join, dapat dili gid unta ta mo tuo ana. Kay nga naman kay ang tinuod nga iglesia ni Kristo si Kristo man gyud ang nagtukod o gasugod, di ba? Nakaron adto ta atong giunsa man pag hiusa ni Kristo. So mao na gihiusa ta niya pinagi sa pagtukod og iglesia o katilingban. Diin siya ang ulo, no? Siya mo'y pangulo ni ining iglesia, ha? Di ba? Na sa Mateo 16:18 kadtong iyang giingnan si Pedro. Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Dayon sa unahan nga mga pulong gigamit po niya ang terminong gingherian. Gingherian bisan sa ubang mga verse, no, ang iglesia gitawag po gingherian ni Kristo, no. Nganong ang iglesia o katilingban ni Kristo nganong pwede man pud hinganlag gingherian ni Kristo? Siyempre kay ang iglesia si Kristo ang pangulo o si Kristo ang hari, di ba? Ang iglesia dunay hari nga mao si Kristo. So mao na kung naay hari sa to pa naapoy gingharian. Na unsa may gingharian, no? Unsa may giharian ni Kristo? Ang iyang iglesia ra pud nagitukod. So mao na nga ang kaharian o gingharian o iglesia interchangeable nimo nang gamiton kung maghisgot ang katawhan ni Kristo diri sa Biblia. Muna nga imo kalibog ana imo katingala nga na ay bersikulo gani pananglit sa Revelation chapter 1 verse 6, no? Pinadayag 1 bersikulo 6. Ang iglesia o katilingban ni Kristo gitawag sa sulat ni Juan gitawag og gingherian sa mga pari. Gingherian sa mga pari. Ano man po
gingherian sa mga pari, ang iglesyang gitukod ni Kristo gitawag mo po gingherian sa mga pari. Siyempre kay kanagong mga pari, messengers of God, messengers of Christ. Pareha sa mga apostoles, pari man po ng mga apostol. Pero lain-lain lang lagi atong gitermino. Naay mo gamit ang termino nga evangelist, naay mo gamit ang terminong apostol o para sa 12 apostles. Pero kanang mga apostol, mahimo po ng tawagong pari. Kay apil man sila sa gingherian ni Kristo. Nga kung atong basahon gali ang katikisem, kita tanang mga binunyagang Kristiyano, mga pari man tang tanan, no? Mga pari tang tanan, basahan ragon ninyo ang, kung Katoliko mo, basahan ninyo ang katikisem. Diba, kitang tanang mga binunyagang Kristiyano, gitawag tag mga pari. Mo bitaw nga si Juan sa Revelation 1:6, gitawag ang gingherian o iglesyang gitukod ni Kristo, gingherian sa mga pari. Gingherian sa mga pari. Pero mayong timan-an nga kining pari po gi-qualify o kinahanglan ilho nato ni siya sa duha kay dili pod man nagsama gyud tanang mga pari, no? Naay pari nga kanang gitawag natong ordain. Mga pari nga giordinahan, gikomisyon nga maoy opisyal nga manudlo. O mao na ang mga apostol. Katong gipangmili gyud ni Kristo nga mao gi manudlo ba? Una, mga apostol. So ordain sila. Sila ang mga ordain. Then kana pong atong mga pari gyud sa simbahan nga giordinahan, sila ang gitawag natong ordained priest. Mga otorisado kay giordinahan. Pero the rest nga wala ordinahi sa man ako, dili man ko ordained priest. Pare ko pero dili ko ordain. Lay ko nga pare. Lay priest. Pero dili kay ta magamit-gamit og pulong priest, no? Ngano man kay aron pod ma-exclusive nato ang paggamit anang pulonga sa mga ordain lang. Di ba? Sa in general gyud kitang tanan balikon kus pag-ingon mga pari ta pero gibahin ta sa duha, ordained o dili ordained. Ang dili ordained kitang mga laiko o mga lay. Dili ta ordained. Pari ta pero dili ta ordained. Pero dili lang na mo gigamit-gamit nato nga term, no? Nga kay masaypan unya ba pananglit mo ingon ko ako si Veritas pare. Basig masaypan ninyo ba og sabot nga si Veritas bisag dili ordinado nagpapari-pari diha. Basig makaingon mo na nga para malikayan nga masayop mo og sabot mo nang dili na lang ko mo gamit anang pulong pare. Nga mingon kog pare ko kay basig masaypan ninyo pagsabot nga si Veritas nagpapari-pari nga kanang ordain, no? Wala ko mo angkon ho ako mo ingon nga pari ko nga ordain, no? Dili ko ordained priest, like ko lang ko mao na nga parang dili mo malibog or katong uban nga wa masayod ana para malikayan og misinterpretation, malikayan ang sayop nga pagsabot, di nilang kumugamit anang pulunga. Pero gipahibalo mo nako nga ang paggamit sa pulong o terminong priest dili lang sa ordain. Mahimo pong kita nga ubang mga binunyagan nga bisan wala ordinahe. Na karon sa pagtukod ni Kristo og iglesia, timon anak to nga mayong gitag iglesia gingharian ni Kristo. Kung moingon galitag gingharian ni Kristo, siyempre naay hari. Kinsa man ang hari? Si Kristo. No, naata karon sa pag-discuss ninyo, giunsa ta paghiusa ni Kristo. So ayon ninyo kalimti nga gihiusa ta ni Kristo pinagi sa pagtukod niya o gingharian kun iglesia. Diin siya ang hari. Unya ang hari timan anato na siya mga ginsakpan, na siya mga leader nga mo alayon niya. Ang mga apostol ang unang mga leader nga mga worker niya bali. Nga mga direct worker niya kadto mga apostol nga iyang gipamili. Kung baga sa military pa na, sa military din na may kisa may labaw gyud sa military di ba ang presidente. Man siguro no pinakalabaw nga kuan ang presidente din. Kanang mga general ug uban pang mga heads diha mga sakop ra na sa presidente. Mga obos ra na granggo. Unya sa gingharian kung iglesyang gitukod ni Kristo din siya ang hari, ang ginaisip nato nga mga general mo tong mga apostol o mga lideres ngiyang gipamili, no? So mao na mga
suki nga tigpaminaw sa lanog sa kamatuoran. Dayon kanang mga kuan pod, mga unsa ni? Mga leader, ang hari mupili po na siya iyang silbi niyang right hand. Di ba? Mupili na siya right hand. Oh, but pasabot nga mupili siya kanang labaw pod nga mo represent niya nga pananglit kung wala siya sa usa ka higayon din gikinahanglan unta iyang presensya, kinahanglan magpili siya tao nga mo represent niya. Sa to pa magpili siya right hand. Oh. Oh, mahimong tawag na to nag prime minister. Magpili gyud ng hari og prime minister. Ngano man? Kay kung dili siya magpili og prime minister na ang usa ka organisasyon nga wala siya kana ganing ang hari, ang leader, wala siya kanang representative sa iyang authority, ang mahitabuan na gyud magkalanrakas magyud na maglisod ang hari, ang leader pag-delegate sa iyang posisyon kung wala siya diha. Pananglit mayong ka ang iglesyang gitukod ni Kristo wala siya prime minister, wala siya right hand. Kung wala na ning king, na kinsa may makita nga mangulo sa iglesia. Na kung mayong kag tanang mga leader ya pero walay labaw nila, kay ang labaw katurag yung king nga mao si Jesus. Na lisod kay na ang grupo mahitabo nga kung dili na magkasinabot kay dili magparehas og unahuna ang pangutana kinsa may labawng tuhuan dayon, kinsa may silbing katapusang mutingog nga ang iyang tingog mao'y isipon nga opisyal, mao gyud sundon, di ba? Oh, now si Kristo nakahibalo siya unsa ka kinahanglanon nga siya nga hari, siya nga pangulo sa iglesia nga iyang gitukod, unsa ka kinahanglanon nga mupili siya tao nga mo represent niya kung wala diha ang iyang personal presence. Di ba? Inana man yun ang gingharian, naagi mo represent sa hari kung wala diha ang hari ang iyang personal presence. Parehas guna sa atong gobyerno. Nganong ang atong presidente naaman siya vice president. What do you think? Nganong ang atong presidente naaman siya vice president? Sayon rang tubag. Para nga kung wala ang presidente kay moadto sa ubang lugar, now kinsa may mo mangulo sa iyang katauhan dito sa iyang lugar samtang wala siya. So gikinahanglan gyud magpili siya vice. Muna nga atong gobyerno na ay presidente, na apoy vice president. Kay ang vice president mo man ay mo represent sa president kung wala diha ang presidente. Nakuha niyo yung point? Si Kristo pang di hibaluan na. Si Kristo mas hibaluan na. Kahibalo man siya nga dili man magsige po siya, dili man siya siging makita. But pasabot, kahibalo man siya nga muabot ang panahon nga patyon siya, mamatay siya. Di ang pangutana, mabanhaw siya. Dayon, musaka sa langit ang pangutana, kinsa may mangulo nga makita kung wala siya representative. Muna ako mga igsoon, ngano nga lig-on yun ko nga Katoliko. Kaysa tanang mga grupo ron sa relihiyon nga nagtuo sa Biblia, Katoliko ra gyud ang nagtudlo nga si Kristo na ay representative diri sa yuta. Nagpili si Kristo nga na ay mo represent niya kung wala na siya diri. No? Katoliko ra man gud nga interpretation, no? Kana bang sa Mateo 16:18 pag-announce niya nga, Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia, no? Ato nilang hubaron po dayon sa laing termino. Tukuron ko ang akong gingharian. Oo. Nga bisan ang ganghaan sa impierno, dili makabuntog ni ini nga sa ato palig-on ang iglesyang gitukod ni Kristo, dili ni parehas atong gingharian ni Labid nga nawala. Oh, nawala. Kay ang New Covenant Kingdom, lig-on ni iyon na mulukapa, di na mawala, no? Kay sa Daniel 2:44, ang gingharian nga nawala, no? Gipasabot, no? Nasa Amos 9:11, kung wa ko malimot, i-restore
pabangonon pag-usab unya ang mubangon yun sa gingharian ni Kristo o gingharian sa Dios nga nawa katong panahon ni David, katong gingharian sa daang kasabutan nawa man to unya ang mo restore, ang mo pabalik ato nga dili na gyud maguba, di na gyud mawala ang Dios gyud mo imangunay sa pag-restore ani. Nanas Daniel 2:44 ang Dios may mangunay niya sa bag-ong kasabutan. Asa man nato na mabasa nga natuma na nga ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga lig-on nga dili malumpag bisan sa ganghaan sa impierno. Kanang sa Mateo 16, 18, 19. Si Kristo ng Dios diha nga nagtukod og iglesia o gingharian nga lig-on nga di na maguba. Mao na nga kung naagali mga pundok tinuhuan nga moingon nga nawala kuno tong gisugdan ni Kristo, mao nang gibangon ni Felix Manalo, gibangon ni kanang sa Mormon si Joseph Smith, ang uban moingon po gibangon ni isa na mga sa Iglesia ni Cristo, Felix Manalo, Joseph Smith, ang uban po moingon nga pinaagi ni Ellen White, ang uban po moingon pinaagi ni Charles Taze Russell sa Saksi ni Jehovah, ang uban po pinaagi ni Kibuloy, ang uban po moingon nga pinaagi ni Eliseo Soriano, ang uban po moingon nga pinaagi usa pa man ang mga pundok ron nga ang ilang mga prime mover, mga tao ra nga parehas nato. Pero mga igsuon, kana galing mga pundok nato tinuhuan na gali mga prime mover sa tupanapon na sila mga pangulo sa Iglesia ni Cristo na sila executive minister. Mato puta sa Davao si Kibuloy may silbing dako-dako ana. Sa GIL Jesus is Lord si E.D. Villanueva. Unay mga leader na, di ba? Pero na-miss, no? Wala masunod ang istruktura gyud sa gingharian ni Kristo. Mao na makaingon kong ngano nga kanang mga pundok nga ang mga pangulo nila, ang ilang mga prime mover, mga tao ragani, no, parehas nato, nganong di gyud ko madala ana, di gyud ko motuo ana. Kay sa Biblia god ang protokol sa panaghiusa, klaro man nga si Kristo sa pagtukod niya iglesia, nagpili na siya daan og tao nga mo represent niya kung wala na diha ang iyang personal presence. Kaysa malagian ng mayor. Ang mayor, kung wadto sa ubang dapit, kinahanglan ang iyang authority, iyang ipasa, iyang ideligar sa iyang vice. Mao man yun ay proseso. Di ba? Ang gobernador pod, kung wadto sa laing dapit, ang iyang posisyon, iyang authority, iyang ideligar sa iyang vice governor. Di ba? Ingon na, si Kristo pang di kahibaluan na. Nga kahibalo man siyang mamatay din, mabanhaw din, musakas langit. Nya dili siya magpilig tao nga mo represent sa iyang pagka-leader nga makita diri siyuta. What do you think? Unsa man klasehang harian na? Unsa man klasehang ginuuhan na nga di man kahibalo mamili og representative niya kung wala na siya. Nya sa Catholic exegesis, sa Catholic teaching, niingon ang Katoliko nga giklaro man na diha sa pagtukod ni Kristo og iglesia, kinsa iyang gipili, kinsa iyang gipasabot nga mo represent niya. Si Pedro, di ba? Na sa Mateo 16:18 sa pag-announce niya tukod og iglesia, naiusa diha nga iyang giingnan, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri siyuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot na ko sa langit. Di man niha, kung wala magpili og representative si Kristo, kung dili na pagasabton nga si Kristo nagpili dihag representative niya, nga iyan ang giandam, nga kung wala siya, na ay mangulo nga mo represent niya. Mao ni Catholic interpretation nga wala gisunod sa mga Protestante. Sa Catholic interpretation, sa pag-ingon ni Kristo ngadto ni Pedro, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri siyuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot usab sa langit. Nya, huna ako ninyo mga suki nga tigpaminaw o mga viewers. Nagtanaw, no? Kung ma-upload na to ni sa YouTube. Dili man kay si Pedro ratuwa dito. Ang ubang mga tinun-an ni Kristo, tuwa man dito.
Kauban ni Pedro. Pero nganong si Pedro namang giingnan, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri siyuta, idili nako sa langit, no? Sa hubad ana nga kanang karaan, binding and loosing. O gini term yun, exact binding and loosing. Kung mag-research mo anang word nga binding and loosing, authority na. Kapangyarihan, authority to make laws, muhimog balaod o mulugak og balaod. Muna, binding and loosing. Kanang binding, kanang muhigot. Dayon kanang loosing, luag. O, binding and loosing, no? Nga panitan, muhimo kag balaod din, imo nang luagan. O, muna, binding and loosing. Gahom na sa Ginoo. Authority na sa Dios nga iyang gipiyal og tao. Di ba? Kanang binding and loosing, gahom man na sa Dios. Sama anang napulo ka sugo. Binding and loosing man na diha, di ba? Ang Dios nagbind diha og sugo. Para sa panalitan, mayon siya, ayaw mo pagbato og laing Dios gawas kanako. Di ba? Binding man na. Daghang pang bind diha, di ba? Kanang loosing, kuha na kanang pagluag. Pagluag nay usahay po diyang luagan para sa atong si Moses nga gitagaan niya authority. Sa iyang balaod sa Dios, thou shall not unsa ni kanang kill. Thou shall not kill. Pero na mga sita sa Biblia nga daw ang Dios nagtugot. Basta iyang pagbuot kay ang Dios, kung mupatay ang Dios, authoritative man na, kay owner of life man siya, ang Diyos adunay gahom sa pagpatay kay siya may tag-iyas kinabuhi. Ang tao, dili man mo'y tag-iyas kinabuhi, mauna nga, ang balaod sa Diyos sa mga tao, thou shall not kill. Kay ang tao, wa may katungod mo patay. Pero kung ang Diyos nagali mo sugo, authoritative na, kay siya may owner of life. Ang owner of life na ay gahom sa pagpatay, kay siya may tag-iya. Pero ang tao nga, dili mo'y tag-iyas kinabuhi, suway katungod. Gawas kung ang Diyos na may magbuot, magsugo. Di ba? Nga, maingon siya, kuan, nga, thou shall not kill, kay wa lagi tayo authority sa pagpatay, kay ang Diyos ram mo'y makapatay. Di ba? Pero, kung ang Diyos musugo, mo na na'y pagluag. Pagluag. Maingon nagali ang Diyos nga, para sa itong si Abraham ba to nga iyang giingnan nga ihalad imong anak sa ito pa ihawa kung sa laing pagka-istorya patya. Luag. Pagluag to, di ba? Dapat sundon to ni Abraham. Pero gipugnan ra pod siya sa Dios kay gisulayan naman pod ang iyang pagtuo gali ato. So mo na example sa binding and loosing. Binding and loosing. Then katupong balaod sa Dios nga gidili ng divorce. Panagbulag. Sugo na sa Dios kanang panagbulag, supak yun ang Dios ana. Pero sa panahon ni Kristo, panahon ni Moises, agis kagahi sa mga tao sa ilang ulo, mo nang nitugot na lang si Moises. Now, nganong si Moises nanong naitugot siya? Tungod sa kagahi nilang ulo, di ba? Mo to'y pagluag. Gigamit ni Moises ang authority sa pagluag. Binding to sa panahon ni Moses. Kay naaman si authority anang binding and loosing kay gihimo man siyang leader sa daang kasabutan, no? Usa man siya gihimong leader, no? So mao na nga ang pag-allow ni Moses og divorce dili tungod kay mao nay gustos Ginoo. Gi-allow ni Moses na tungod sa iyang authority. Unya, ang rason ni Moses nganong nitugot siya divorce tungod kay gahi magulo. Gahi magulo kuno mga tao. Nitugot na lang siya. Nitugot siya dili tungod kay gusto ang Ginoo. Nitugot siya tungod sa gahi ug ulo, mura bag irony ba, no? Binding to kay lagi agi anang authority sa binding and loosing nga naa sa leader. Unya, mao man gi hatag ni Kristo nga authority ni Pedro kanang binding and loosing. Ang imong idili diri Pedro, idili sa langit, ang imong itugot. Di ba? Gahom na sa Dios. Sa laing pagkaistorya, gipili ni Kristo si Pedro nga mo represent sa Dios. Buot pasabot ni Kristo nga naay gahom sa binding and loosing, pagdili og pagtugot. Nganong si Pedro raman
nga naaman dito ang ubang mga apostol. Ayaw ako ninyo nagunahuna. Nganong sa tanang mga tinunan o mga apostol ni Kristo, pag-announce niya nga magtukod sa gingharian, magtukod sa iglesia, nganong si Pedro ra may giingnan, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili, drisyuta, idili sa langit, ang imong itugot. Maghinuktok ta na mga suki nga tigpaminaw. Mga viewers, kay sa Catholic interpretation, klaro kayo na sa authoritative interpretation nga sa pag-announce ni Kristo nga magtukod sa iglesia o gingharian, gapili na siyang daan kinsay mahimong representative niya. Dili nimo mabasa ang pulong representative niya, pero masabot implied nga naman kay ang gisangon ni Pedro, ang gisangon ni Kristo nga katungdanan ngadto ni Pedro, klaro ang katungdanan man sa pagkapangulo. Kanang mudili og mutugot, di ba katungdanan na as pangulo? Gahom na sa pagkapangulo, ngano mang si Pedro raman niya itong higayuna sa pag-announce niyang iglesia, nganong wala man niya ingnang tanang mga apostol dito. Nganong wala man niya ingnang nga magtukod kog iglesia, din kamo mga tinunan, kay naaman mo ron, gatanaw na ko, tagaan mo na ko, tagsa-tagsa og yawi, din ang inyong idili, syuta, idili sa... Wala man, dili man ka na mo'y gisulti ni Kristo. Ha? Ang giingna ni Kristo usara gyud, si Pedro ra gyud. Siya ra gyud gitugyanan si Yahweh. Kay ni adtong pag-announce ni Kristo nga magtukod sa gingharian, ang unahon yun niya pagpili ang mo represent niya. Maunang usara gyud. Kay dili man pwede daghanon ang representative ni Kristo. Usara man yun na. Pareha sa presidente, usara man gyud vice president. Sa gobernador, usara po'y vice governor. Sa mayor, usara po'y vice mayor. Dili ka na pwedeng daghanon. Mamangon na structure sa gingharian. No? Sa gingharian na ihari na po'y prime minister, usara ka buok. Then kanang prime minister sa biblical terminology, ang gawion na nga termino nga tugyanan kag authority sa pagka prime minister, second in command to the king Yahweh na Yahweh authority, no? Na mabasa sa Isaias 22. Isaias 22 tudling 21 hangtod 22 nga kanang gitugyanan og Yahweh second in command to the king na. Diyon tawgo na siya pangulo sa King James version, father. Mo na papa. Sa kinat sila papa, leader. Mo na. So kung ayohon yun natog tuon ang Biblia, biblical man tao ng interpretation nga Katoliko nga si Pedro may unang gipili ni Kristo nga papa o prime minister. Gilainan na tog termino na og pope, gilainan na tog term nga pope. Mingon ra ba sila nganong magbugna-mugna man mog termino mga Katoliko? Nganong maggama-gama man mog termino nga wa man na maggama ang mga apostol og termino inana sa ilang panahon, no? Mga igsuon, dili bawal nga ang mga authorities mumugna og mga terminology. Paras gud anang Trinity. Daghan mang mga dili Katoliko nga motuog Trinity. Niya wa man nagigamit sa mga apostol sa ilang panahon. Di na ta motuo ana kay wa nagigamit sa mga apostol sa ilang panahon. No. Kaya dayang termino nga Dios o God, imbento ra man nagtao niya gigamit man na nato nga sa original ana sa Hebrew Elohim man na. Then mo ato puka sa Greek Theos. Dili na Diyos, dili na God, kanang God og Dios translation ra na. Pero ang Hebrew gyud anang God o Dios Elohim. Na kalayo ra na i-pronounce Elohim. Nya atong gi-English og God. Nganong mo gamit man ta og pulong God nga imbento ra man nagtao. Di ba? Kana Dios, kana Bisaya. So dili dayta nang imbento og tao bawal. Para sa nang mayon tag monotheism. Terminology man na sa pagtuo nga usara Dios. Na di man ta kabasaan sa Biblia kanang word nga monotheism. Naay mabasa mono or only. Naay mabasa theos. Pero kung i-combine na, itapot na, di na mabasa sa Biblia kanang word nga monotheism. Nituo man tag monotheism kay kanang monotheism a belief of one God.
ang pagtuo nga usa ra Dios mao na gitawag og monotheism. Pero kanang word monotheism di na mabasa sa Lord's Biblia. Di ba? Sa ato pa, allow di ay nga mo gamatag termino sa usa ka pagtulunan o usa ka pagkamao nga naa sa Biblia. Para sa anang usa ka Dios sa tulo ka persona, wala man na sa Biblia, wala man na hinganli sa Biblia Trinity. Di ba? Mga obispo na may nagkausaan na nga gamiton tong termino ni Tertuliano. Kay muhao man pod nga ang Dios usa pero tulo ang persona. Kay pag kada galing pag-announce gali nga magbunyag sa tudlo ni Kristo, magbunyag mo sa ngalan singular kay usa ra may Dios. Magbunyag mo sa ngalan nganong dili mga ngalan kay usa ra may Dios. Magbunyag mo sa ngalan nganong singular ngalan dili mga ngalan tungod kay usa ra may Dios. One, usa ra Dios. Pero pag ingon bunyag ka mo sa ngalan usa man na kay usa ra may Dios, pero nganong tulo man ka persona ang gisgutan lagi sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. So mao na nga mulutaw gyud ng usa ka Dios sa tulo ka persona, 3 in 1. Dili na ikapi may gauna ng 3 in 1, no? sa Biblia kung atong sabton dugay na ng 3 in 1 sa Biblia, no? Unsa man ang 3 in 1 sa Biblia? Usa ka Dios pero tulo ang persona. Father, Son, Holy Spirit. Nato ay si paritapik po noon ani mga igsoon. So, mao po na. Kanang gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingherian sa langit nga si Pedro, kana gapasabot na nga siya mo'y representative ni Kristo nga mangulo sa iglesia kung wala diha si Kristo. Tingali mo ingon mo karong naminaw nga kanang authority veritas sa pagdili og pagtugot o binding and loosing, dili naman kay si Pedro mo'y gitagaan ana. Ang tanang mga apostol gitagaan man ana sa Mateo 18:18 mo ni common kayong rebuttal, no? Kaning objection sa mga dili Katoliko. Na sa Mateo 18:18 veritas ang prueba, no? Kanang imong gibasa veritas, Mateo 16:19 rana, no? Nga tinuod nga diha sa Mateo 16:19 si Pedro ra gyud gitaga authority nga modili og motugot. Pero basaha veritas sa sunod nga mga chapter, kanang sa chapter 18 verse 18, di ba tanawa diha, di ba tanang mga apostol gitaga authority sa pagdili og pagtugot. Na usa may tubag Katoliko ana. Kanang Mateo 18:18 wala na maghisgot si Kristo diha nga magpili siya representative. Ang Mateo 18:18 naghisgot na og authority na sa tibuok iglesia. But pasabot si Pedro God wala man gud siya mag-inusara sa pagmando. Dili na niya pud mahimo nga wala siya kauban nga mo padagan sa gingherian ni Kristo kung si Kristo tuo na sa langit. Hibalo ang Ginoo nga si Pedro nagkinahanglag kauban sa pagmando. Kay maugtas pud siya sarang usa, di ba wa siya kauban? O manggali nga atong presidente na mga subheads, na mga gobernadors, mga subheads, na mga generals, ingna nagot. Ang Ginoong Jesucristo kahibalo na nga kung si Pedro ra po mo padagan sa iglesia kaysa may representative unya wa say kauban nga mangulo, impossible kay na nga madumala na ni Pedro nga wa say kauban nga magmando. Sa laing pagkaistorya, ang mga apostoles gyud mapanag-ing nato na mura na siya Supreme Court nga ang Supreme Court gitibuok og justices with one Chief Justice. Di ba? Ang mga justices, parehas na sila, tupong na sila katungdanan, mga justices. Pero kinahanglan na ay Chief Justice. Nganong sa mga justices, tupong og katungdanan, nganong mag-elect sila nga naagi usa nga mas labaw og katungdanan nga tawgon og Chief Justice. Unsa man ka kinahanglanon nga naagi Chief Justice nga naagi usa nga mas labaw para nga kung magdebate na kay di na magparehas og unahuna naay katapusan nga mo pakanaog og official nga baruganan nga kung motingog na siya sundo na gyud na dayon, di ba? Mo man ay mahitabo sa Supreme Court nga inig debate sa mga justices diha ana unsay himuong resulta, magbutuhan na day na og unsay
resulta sa butuhanay then ang mutingog pakanaog sa maong desisyon o kung sa barugan ang Chief Justice ang katapusang musulti. Di ba? Nga inigsulti sa Chief Justice pakanaog nag-unsay resulta sa desisyon sa Supreme Court, wa na ay musupak ana. O mo na rule sa panaghiusa nga naagyo'y chief. Kaya lang alang og usaray paminaw niya, di siya labaw. Ngayon ang paminawon, ang labaw yun. Ug mo po na inahitabo sa Council of Jerusalem. Prueba na nga nagdebate ang mga apostol katong tuwa dito sa Council of Jerusalem. Pero ang katapusang misulti nga dogmatic statement nga wa gyud misupak si Pedro. Nganong si Pedro may katapusang misulti? Nga ang iyang tingog wa gyud gisupak. Kay siya may gitugyanan ni Kristo sa mga yawi sa gingharian sa langit. Kay siya may representative ni Kristo. Sa ato pa mga igsoon, mao ni ang katinawan o paliwanag katoliko. Sa Mateo 16, 18 ug 19, sa 18 gi-announce ni Kristo nga magtukod sa iglesia o gingharian. Then sa 19, si Pedro ramoy gitugyanan niya sa yawi sa gingharian sa langit ug maura po'y giingnan niya ang imong idili diri Pedro idili sa langit ang imong itugot. Kana nga bersikulo Mateo 16 ug 18 gailik si Pedro diha o si Kristo diha og representative niya. Kay single person man. So kanang Mateo 16, 18 ug 19 gapili si Kristo dihag mo represent niya kay usara lagi one shepherd kay sa Juan 16 usara man gyud labang pangulo. Kanang chief shepherd na Juan 16. So mao ni unahon ni Kristo, mao na nga una ng Mateo 16, 18 ug 19. Unahon na niya pagpili kinsay representative niya. Then sa sunod nga chapter katong sa 18 ug 18 kato nag-announce na pod si Kristo dito og authority na sa tanang mga apostol. Bot pasabot kinahanglan kanabang basbasan po ni Kristo nga si Pedro na si kauban sa iyang pagmando. Nga ang ubang mga apostol kauban ni Pedro nga magmando. Mao tong giingnan sila sa Mateo 18:18 tanan ng mga apostol ang inyong idili diri siyota idili sa langit ang inyong itugot. Ngano man kay dili man po mag-inusara si Pedro kung mag-council, dili naman po kay ang pangulo ra may naa diha. Mura kag buang diha ikaw ray usa mag-council. Nanglan na kay mga kauban, di ba? Mao na nga sa Mateo 18:18 gitanan na sila pag-ingon ni Kristo ang inyong idili diri siyota idili sa langit ang inyong itugot kay ang gipasabot ni Kristo diha kay inig mag-meeting na inig mag-council na hinugpong mana nga mo announce unsa gyud desisyonan. Di ba? Mao na nga sa Mateo 18:18 nag-ingon si Kristo tanan ng mga apostol ang inyong idili diri siyota idili sa langit ang inyong itugot no apil Pedro na sa sila gong tanan. Nganong sila ng tanan giingnan ni Kristo ana kay di wala lagi mag-inusara si Pedro sa pag-represent ni Jesus Christ. Or I mean, wa siya mag-inusara sa pagdumala sa iglesia kay naa siya kauban. So mapanag-ing yun nato na sa Supreme Court nga ang Supreme Court gitibuok og mga justices with one chief justice. Mao po na ang mga apostoles. Mga leader na sila tanan pero si Kristo nagpili og chief justice. Mao na si Pedro nga naman kay sa tanang mga apostol si Pedro ang gitugyanan sa mga yawi sa langit ug mao po ni ang kalainan. Sa Mateo 16, 18 ug 19 naghisgot si Kristo og Yahweh. Sa dihang giingnan niya si Pedro, ihatag ko ang imong idili diri siyota idili sa langit. Before ana, gitagaan siya Yahweh, di ba? Mateo 16:19. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri siyota idili sa langit, ang imong itugot. Take note ha. Kanang Mateo 16:18-19 naay Yahweh diha nga gitugyan ni Pedro. Ayha ingni si Pedro ni Kristo nga ang imong idili og itugot sa langit na Yahweh nga gihatag niya. Pero sa Mateo 18:18 sa diyang tanang apostol na ang giingnan ni Kristo ang inyong idili diri siyota idili sa langit ang inyong itugot walay Yahweh diyang gisgutan. Di ba? Walay Yahweh diyang gisgutan nga naman kay ang Yahweh usara gyud tagaan na. Nabot pasabot
ang simbolo nga usa ka yawi or daghang yawi nga ihatag sa usa ra ka tawo kay usa ray prime minister, usa ray representative. Pareha sa Supreme Court usa ray chief justice. Di ba? Mao na. Sa kang Kristo ang mga apostol, mga leader to tanan, pero ang gitugyanan sa Yahweh, mga Yahweh gingharian sa langit, automatic siya mo'y representative ni Jesus Christ. Kung basahon na to ang history sa mga gingharian sa mga Hudiyo sa una, ingon ana, ang hari na siya right hand kanang gitawag og prime minister, viceroy o unsay term ana. Sa atong term ron pope, kanang gitugyanan si Yahweh, ang unang pope si Pedro, no? Term na nagigamit na to, gilain para sa kanang amahan sa Roma, pope, leader. Niya ang atong biblical key ana kanang sa Isaias 22 bersikulo 21 ug 22 nga ang gitugyanan si Yahweh mao na siya right hand sa king. Prime minister. Usa na may prime minister bisag kanang may mga ubang mga sa kanang mga gobyernos tao, di ba? Usa ray prime minister dili na duha. Mga igsoon. So mao na mga igsoon na ay inyo kalimti. Mao ni ang structure sa gingharian ni Kristo o iglesyang gitukod ni Kristo. Giingon ani ta niya paghiusa. Kung dili nato ni masunod sa tupa, wa ta magsunod sa protocol sa panaghiusa nga gipasabot ni Kristo. Ngano mo yung kung wala masunod kay lain man namang uban ang ilang gihimong leader kadto mga founder og mga grupo, pras ni Felix Manalo, si Kibuloy, si Eddie Villanueva, si Joseph Smith sa Mormon, si Charles Taze Russell sa Jehovah, dili man taon kana sila mo'y gipili ni Kristo nga mo represent niya, inigwa na siya diri sa yuta. Ang iyang gipili, iyang gipasabot si Pedro. Kadtong gitugyanan niya Yahweh, maotoy representative niya, mao nang sakto ang gitudlos Katoliko. Nga ang unang gipili ni Kristo, gipasabot ni Kristo nga mo represent niya, ingon nga mangulo sa iglesia si Pedro, kay si Pedro mao'y gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Unya kay na may kauban si Pedro, mao nang sa Mateo 18:18 tanan ng mga apostol ang giingnan, ang inyong idili resyuta idili sa langit, ang inyong itugot kay kung mag-council na di man kay si Pedro ramoy mo council am si kauban nga mga apostol, mao na nga basbasan po na ni Kristo nga si Pedro na ay kauban, ang inyong idili resyuta idili sa langit, ang inyong itugot. Pero ang chief sara gyud kadtong gitugyanan si Yahweh nga mao si Pedro, kinsa may gatudloan ni Katoliko. Mao na nga ang Orthodox murampon nagkatoliko di gyud kumutuwa na kay wa man sila gatudlo nga nay representative si Kristo nga usa nga mao to si Pedro. Kay mga obispo kuno tanan tupong raman. Tupong no dili na, no? Actually nga kanang musupak anang naay usa nga representative si Kristo. Actually tungod na kay aron ma-justify ang ilang pagrebelde sa Katoliko. Di ba? Mga daghang kay mga rebelde ron kay wala musunod ana nga protokol. Nga klaro man nga sa tanang mga apostol si Pedro mo'y gitugyanan sa Yahweh. Nga nagpasabot nga si Pedro mo'y gipili nga mahimong representative ni Jesus Christ. Ay kung ingna pagkayab ni Kristo sa langit, wa siya magpili og representative niya. Lupig des Kristus mayor o gobernador. Kaya ang gobernador mantigo man mangita og representative kung wala siya riha. Ang mayor mantigo mamili og representative kung wala siya riha. Ya si Kristo ni kayab lang daan sa langit niya, wala siya nagpili representative niya. Sagda niya yung mga tao diri syuta nga way mangulong makita. I don't think so. Murag inyong gihimong way ulo si Kristo ana. Dili mayang laki kay biyaan lang niya yung iglesia sa kalibutan nga way representative niya. Kaya inig di na magparasunahon na kinsa may katapusang musulti nga ang yang sulti final. Kanang gitawag na to final arbiter. Matag gobyernos tao na ara magi final arbiter. Ano itong mga hukmanan nga nung naman sa Supreme Court. Kaya gikinahanglan nga doon ay final arbiter. No, kay
ang mga lower courts di na magparehas og mga desisyon na kang pangutana kinsa may katapusang mo desisyon nga definitive, final. Di na nimo na matuis Supreme Court, final arbiter, di ba? Mao na si Kristo di kahibaluan na. Nakahibalo man gid siya nga magdebate man gyud ang mga tao diri sa iyang mga pulong, yang Biblia nahitabo gyud na. Nya na siya final arbiter. Kinsay final arbiter? Una mga apostol yang gipili ingon na Supreme Court. Ang Chief Justice mao to si Pedro, di ba? Oh. Unya wa naman to, so subayon din nato sa history. Kinsay nakasunod sa authority ni Pedro? O kung bang mga apostol, kinsay nakasunod sa ilang mga authority? History will show us Catholic bishops of the Roman Catholic Church. Nya ang nakasunod po sa authority ni Pedro mao na mga popes na nasa Wikipedia mabasa ninyo na list of popes. Kung di mo mutuoan na kay una sa Biblia, so di po ta mutuoan ng kanang mga leader sa Iglesia ni Cristo nga una si Felix, then sunod si Iranio, then sunod ang anak si sana Eduardo. Di po dito mutuoan na kay una sa Biblia. Di ba? Oh. Pero ang tinuod nga listahan nga dapat tuhuan nato kadtong sugod yun ni Pedro. Kinsa may katudloan na Katoliko lang. Una nga lig-on ko nga Katoliko, no? Si Veritas lig-on gyud nga Katoliko. Bisag unsaon ninyo, basta di nagali mo mutuhoan na nga si Pedro may unang representative ni Jesus Christ, ay na lang mo maglangan-langan lang gyud mo kung inyo kung kumbensihon. No, di gyud mo ka kumbinsin ako. Na wala ko moingon nga ang Katoliko ron limpyo na gyud kaayo bisag sa Biblia wa man moingon si Kristo nga ang iyang gingharian diri sa yuta walay sagbot, no? Klaro kay na sa Gospel Mateo 13:24-30 nga supposed to be si Kristo may gatukod ani wa gyud unta ni buling, wa gyud ni mansa kay balaan gud ang founder. Pero si Kristo mismo ni allow nga suldan nig panuway. Basahan ninyo Mateo 13:24-30. Katong nihingon tong mga tao dito, nyor, mayong binhi man imong gipugas kanong na may sagbot. Sa gingon kino samtang nagkumpiyansa mo, but pasabot nangatulog mo, nagkumpiyansa mo, usa ka kaaway ang nagsabod og liso sa sagbot. But pasabot ang yawa kanang panintal si yawa kay kumpiyansa man mo na yawa na nintal nagpadalapon mo. Mao nang naisagbot sa simbahan. Oh, di ba? Ingon gito sila, unsa man nyor pamutlo na mo ning sagbot? Ingon bagay ang Ginoo ayaw sa unya ara sa adlaw sa paghukomot pa sa busting ani kay lainon ra tong mga daotan, lainon pong maayo. Gantihan ng maayo, silutan ng daotan. Mo na general judgment. Di ba? Mao na. So, mao na nga ayaw ninyo huna-huna nga ang gingharian ni Kristo syuta diri puros limpyo. Naagi mga apan. Mo bitaw nga lainon na sa adlaw sa paghukom, lainon ng maayo, lainon pagdaotan. Unsa may lainon kung puros na maayo? Anong dugay pa man mo balik si Kristo nga puros na mga maayo? Di ba? Oh, mo na nga mga igsoon, mo na no 3 minutos na lang diri sa akong orasan. Mo out na ko kay murag makapagaw na ko. Okay. Now daghan pa kung wala may isguti, no? Hinaot nga bisag katulang kanang mga pagpadayag nato sa protocol sa panagiusa nga naa mo enlightenment ngano nga kinahanglan mobalik ta sa Katoliko kung wa pa ta kabalik. Okay. Hangtod sa sunod Sabado pohon kini ang inyong alagad no sa Lanogs Kamatuoran no sa ngalan ni Attorney Abbas. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.